Gikapoy na ko sa akong kinabuhi ba. Tabangi ko Lord. Daghan kong mga concern. Pero ito pa rin nakipaglaban sa panahon. Labi na kay sobra ka krisis. Lord, tabang Lord. Labi na karon nagsunod-sunod ang akong mga gastusin. Exam naman sa mga kabataan ko. Lord, ikaw lang yun ang akong nga ginasaligan sa akong tibok kinabuhi. Maayo ka sa akong kinabuhi, Lord. Salamat, Lord, nga nagkinahanglan ko karon imo akong gitagaan. Gi-provide nimo ang akong panginahanglan. Bisan unsa ka kapoy. Ikaw gihapon ang nagapatawhay sa akong kinabuhi. Sa Lord, bisan pa man sa akong mga problema, mga trials nga niabot. Nasayod ko, Lord, dili mo ko pabayaan. Salamat, Ginoo, nga ikaw ang akong Diyos nga gamhanan. Ikaw ang nagbuhat sa akon. Ikaw, Ginoo, ang akong ginasaligan. Labi na, Lord, sa akong pagpaninda karon. Buliki ko, Lord. Wala ko'y sarang mahimo kung wala ikaw. Daghan man mga gastuson apan, Lord, ara kanimo ang tanan. Lord, daghan ko problema na sayod ka. Wala ko'y gisikreto nimo, Lord. Nakita mo ang akong mga panginahanglan. Salamat, Ginoo, sa imong kaayo. The best ka. I love you, Lord, sa imong pagkamaayo kanako. Tagaan mo kong kusog, kawas ko, ug maayong lawas, Lord. Despite all circumstances nga ako kinakaharap karon, Lord. Ikaw lang akong Diyos nga gamahanan. Ang maayo nga Diyos nga buhi. Dili buta ug dili bungol. Salamat, Lord, sa tanan-tanan. Ikaw lamang ang akong ginasaligan sa tibok kong kinabuhi. Wala na ilain pa, Lord. Ako nagapangutuod nga maayo kang Ginoo kanako. Daghan, Ginoo, ang akon nga ginapangayo kanimo. Apan wala ko nimo ginapabayan. Salamat, Lord. Bisan pa man, Ginoo, sa mga krisis nga akong niagihan. Bisan pa man, Lord, ng akong mga problema inusara ko lang apan, Lord. In behalf that you are there in my life to provide my all needs, to all circumstances. I know you are there to help my problem. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo kanako. Wala na ko'y lain pa ang ginapangayo kanimo. Labi na ang pinansyal. Nasayod ka, Lord. Naa kanimo ang tanan. Salamat, Lord. In Jesus' name, nasayod ko nga imo kong provide.